and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kabilin. Ang niyang gikuha sa patayng lawas sa among amahan. Shinto, Kinahanglan nga iuli niya. Kinahanglan yun. Aron dili kami magkaahoy ni Manny Simeon. Shinto, Mao ka na, Lula. Kinahanglan nga iuli niya. Kinahanglan yun. Aron dili mi magkaahoy. Shinto, ayaw ka mo pag-away. Managsuon mo. Itahod yapon ko niya, Lula Edad. Bisan pa man siyang gibuhat. Pero kung magmagahi siya, kung dili niya iuli ang niyang gikuha, dili na yung kumuila pa. Gaigsuon ko siya. Shinto, Kalimtan ko. Gaigsuon ko siya. Maayo kay nangabuta mo, Simeon. Butoy. Oo. Why, ha? You miss me, ha? Kuan, si Daddy Jimmy niabot na. O gipangita mo. Mao ba? Nanawag siya sa imong cellphone. Cannot be reached ko, no? O, tuod ang cellphone. Tuwara sa mulawak o wala ko madaha. Unsa? Kanito ha, kuha sa ako. Akong tawagan si Sir Jimmy. Gapahan ni mo, day. Gapake. Thanks. Sige, mulakaw na ko. Bye. Mona! Paitasan mo lakaw mo nun. Wa guro kay gusto na ko. Wa pa gani ko kasulti nga, I love you mo na. Pintag nga no. Ay, yaya niya. Ay, murag isulti o. Nay, klaro kay sulti. Nakabuta! Dili ka magsulting I love you? Ay, porbida. Nimo, porbida. Bangag sa ilong. Ate. Bagay, nalimot man ko. Nagitugom rin ko si Jimmy. Nga karon siya mabot. O kinahanglan nga mangandami. Kay kuyugon mi niya. Limutan kita ko tungod sa akong mga plano. Niyarang yung number. Tawagan ko na. Di bagting na. Basi pagkatubag siya. Hain ka man. Kuhan sir, kining... Ayaw mo paglakaw sa bahay. Pabutay ko ninyo. Murag na suko. Manny Simeon. Tiligin ako mahuna-huna pag-ayaw. Kung anong nakabuhat ka na ini. Gaano man. Tungod di kini sa imong ambisyon. Sa imong ambisyon nga madato ka. Pero dili ko kini palabiyan manoy. Pangitaon tagyo ka. Kuhaon ko ang gikuha mo sa atong amahan. Mura na suko. Mabay, mura na suko. Gi-off tayo ng cellphone. Yay, action kitang kabalakan eh. Ayaw Carlo. Kung bakiroon sa pahawat na rin Unsa? Pawa tadi o di koy. Ha? Ni adi ako klipay. Mana? O sige, bahala ka. Unsa? Unsa bahala. Oh, ay murag si Jimmy nay. Nay, ni abot ay. Oh, niya na siya. Diin mo gikan. Kuhan sir, doon nami gipalit sir. Ug ganong off ang inyong cellphone? Ang imong cellphone, ngano? Oo, na ko madaha sir. Nalimtan ako sa lawak namo ni Bay Butoy. Wa ba mo mahuna-huna? Nga maayo na tong pagsabot nga moabot ko karon. Ug kinahanglan nga manghanda mo kay doon ako'y importanteng lakon. Sorry kay sir. Sa nalimot pa ko sir. Ayaw na ni Kusma, ha? Kay dili lang kamo ang nanginahanglan og trabaho. Dunay daghan. Pasalamat mo kay gidawat ko kamo. Oh, sir. Mo na una-una ninyo. Swerte ni kay mo nga gipangdawat ko kamo. Saya! Mao ba sir? Di may mamugo sir eh. Mamahawa na lang mi. Oh! Saya daw alam ni sir, pero
Okay ra? Mamahawa na lang mi. Aha. Kana bay Butoy? Ay, bay. Seryoso ka, bay, ha? Seryoso ka? Wa ko magbinawang. Si Simeon! Si Simeon! Bay, Simeon, relax lang sa taon. Ay, gani, pag dali, ano yung mong hunahuna. Ito pobre kang tawa na bay. Sa uno na tali. Abi na ko buutan siya. Di man di ay. Bay, Simeon, kining ang ako, bang? Manang dili ko ganahan sa mga dato nga sama ni Sir Jimmy bay. Ubos kayo ba? Nga pagtanaw na to. Sa ingon lang taan ni. Kabarog ko bay og wa siya. Bay, Simeon. Kabarog ko. Kining, biyaan ko nimo. Anara ni mo. O magpapiling ka din o mag-antos ka sa batasan anang tawanan. Okay ka. Basta ako, pahawa ko. Ngano kang naayo ning Sir Kadyo rin tawhan ng ilan magbatasan? Bay, Simeon! Bay, Simeon! Niyan ako spasil. Oh, ang calling card nga gihatag ni mo, Ana. Oh, tayo man to. Oh, Nera, mangita kog telepono. Aron matawagan ko si mo, Ana. Manawag na ko ning pambot. Tana ba Butoy? Sunod bitaw ko. Inatakitang mo anaan eh. Peh! Simeon! Butoy! Oh! Oh. Sir Jimmy! Taga-deal ka, sir! Nayabag na. Ay, pasensya na mo sa kung nasulti ka ninyo, ha? Wa ko katutuyo, Simeon. Butoy. Okay na Sir Jimmy. Kasabot man mi. Pero pawal na mi rin sir. Aliso na kayo sir. Amang kung mi maanad ang singkahan mi ba? Kasukan mi ba? Mabawas tanan, wa mi maanad nga ubos kayo nga imong pagtanaw sa imong pagkatao. Si Simeon. Sige sir, salamat kayo sa imong kaayo na mo, ha? Ay kabalaka sir, diliin mo na kalimtan. Salamat kayo kayo. Butoy, tara. Si Simeon. Sir? Butoy. Titi. Ano yung Hello, abag ka? sir. Damay rin ko, sir. Sunod rin yung taon ko, kung bigong si Simeon, ha? Butoy. Please! Please tell to Moana, sir, nga goodbye. Unsa? Ato na ko, sir. Babayo! Ay, nakalitan ko na. Buisit. Nawa na noon ka na ko si Simeon. Animal. Magkalagot. Kininga ko mga suod nga higala yun nakaingon. Mga animal. Buisit yun. Buisit. Oh, animal. Kinsam ka ning nanawag. Hello? Hello? Tingog. Kinsa kini? Hello? Oh, let's see ka magkaha. Oh, sakitas kong dunggan ay. Ano mo ko no? Let's see ko na ko. Kinsam ka to. Sakita ay. Ay. Hindi ko manawag sa mong telephone number. Gusto. Kining cellphone. Sigurado yun nga si Moana ang katubag ini. Tawagan ko kini. Pero ang problema, wa mo ko'y cellphone. Sa over ko sa pagtawag ini, wa man ko'y cellphone. Bay, hilom lagi kay kadiha. Asa mo ron taan eh. Sana sabay. Kuya, sa doon ang bisag asa, oy. Ay kabala ka, mabuhit ah. Parumpa ko na. Sige, sali ko ni mo, ikaw ang bahala. Sunod na magyug ko ni mo, ay. Paitay na, ay. Wa na ko'y makita, pero mini kadlaon. Labi na to si Step nga, sige pasupadyo, bukig short, tos lamia. Wa nas buwan na my love! Pero may busy si Daddy Jimmy BFF. Gani na, gani. Mabay pag-abot. Malipay gani unta ko kay naabot na siya. Kay magpakuyog unta ko niya sa akong shop. But, mula ko na sa tiay.
Same ramang good ta BFF. Ang ato mga parents busy kay sa business. Wala na time nato. Musabot raman ko, ana. Pero, ang imo cellphone, oh. Kinsa man ka ni? Number raman? Tubag ka. Ramasay na ni mo kinsa na. Okay. Hello? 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 Yes, hello? Who's this, please? Oh, Moana? Ikaw ni? Yeah. Ako ning... Iyon na pa. Nakaila ko si mong tingog. Moana, salamat. Salamat kay ikaw ang nakatubag. Sendo? Ikaw ni? Kainit sa kape! sorry, BFF. Noon sa man ka, uy! Kalit na lang magibirang akong kamot. Si Sendo. Sendo ba? Si Sendo, good? Moana? Hello? Hello? BFF, si Sendo. Siya kining nanawag na ako. Hello, Moana? Niyan ako sa Cebu. Nagkinahanglan ko sa imong panabang. Palihog. Tabangi ko, Moana. Ha? Kaya nga no, Sendo? Unsay problema? Ha? Sendo? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!